Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, dong may misos niya guys. Iskan din mo. Wapi so ini subscribe guys. Subscribe guys. Ay, wala na si di pa ilan ako niya sa YouTube channel guys. Subscribe guys. What to vlog guys. Saan ato apa ulan-ulan challenge? We're here sa Sunya Eskwelahan guys, Sunya guys. At tawad ba ito na po dito ako asa ito lapit ang location sa Rabiran nga among tanawon guys. Kurog kita ini rasa tugnaw karon kay grabe ka kuan ulan. Pag-ibig na hindi mabubuo usan. Uy, unsa kani siya? Abaka. Ayun guys, walang pag-ibig na hindi mabubukas. Ha? Sabak ay si Jeter mo? Murag, what's up kita si Jeter? Wala mo kayo mga basa di eh. Ha? Salin ako day tanan. Sanlo, basa may ilubot ako. Ayo! Wala sila na kung garo. Ay, sabay, sabay. Karabiran sa kuya guys. Tunggu lang. Palig unay giniron og chinilas doon. Ay, Jeter. Jeter. Palig unay nag chinilas ron. Ito, bijay ko to. Matol ko na si Tito ya. Saan sa man? Hindi mo mukuan. Asa ka na mo. Ilan na ihatag na to anak? 5? Oo, wala limit. Oo, ang baragon si Ay, sige. Sige. Kada December man na makuha. Call no. Sige, minter ko call. Pumili ko ng kwarta niya. Oo. Yan, gusto mo. Mga guys. May slide ko guys. So. Tudlok guys. Nani guys, ang lubong-lubong portion. Sana natin. Nalubong ko guys. Kabangit taon ko guys. Ikay video, lapok yun. Ano ni Ron? Indol. Kali ko gitarya. Ah. Dito
ba, ganito ko dito. Hindi naman rin mo kakag. Lahat mo. Ano naman siya, samaran, patuyo na tapos sa pinakaubos, isalo nila ang bagol, diyan na rin ang mutundo ang rubber, ang duga sa rubber. Napagsiya ang katong concrete mga bibi. Nasa din sa kuha. Oo, mabot ang taman. Pero, alam mo kabalaka, kaya nakasimutan na mo dito sa tanggay. 4 years. Hindi niya malukat, continue man. Oo. Continue pa na. O ina naman gina doon, di sa nasa ka doon. Pag di gid malukat, padayon yun gihapon. Huwag pa lukat mo niya. Lukat man. Okay pa ang ako mas mo-prepare ko og dawat ko mga prenda-prenda ngayon ani bitaw kanang kasi ani rabiran or kanang mga kalubihan. Pag namoy kwarta, makakaya mo dawat og mga prenda-prenda kay mga malikayan sa mga baryo-baryo, sa mga bukid-bukid na ginay makinahanglan og kwarta. Nya na sila yung mga inana ang mga property. Kung namoy kwarta, pwede niyo dawaton kay dawat mo prenda mahatag mo sa ilaha og pila ilahang pag halimbawa 20 mil baron 50 mil inana. Pero makakwarta man po kami, tapos di pa nila malukat kaya ang income ini, para sa ini, sa rubber. 15 na o katapusan man ang harvest ini. So, mintas dili pa nila mabalik ang kapital, ka-income ka sa kanaang sa produkto bitaw, sa lubi, halimbawa sa lubi, sa kopras. Oh. Mintas di pa nila mabalik, kay kasagaraan na 4 years man ang kontrata. Ngayon ani. So okay kayo, di ba? Kaysa ako mas mo-prepare ko ginani kaysa mga bangko-bangko gamay ra kay mga interest sa bangko-bangko, mararamag natulog in kwarta. Pero kung inaani, okay kayo. Nga naman po rin kasulatan sa barangay himuon. Hindi mo ka nga mabalaka. Sir? Ayaw na yung mabutas ka. Mas mayo, di po may butas basta sa bukid-bukid. Yan. Pagkuhan dahil ninyo ya, wala pa dahil kasulatan ninyo ya. Sana sulatan. Ha? Sana. Ubod na siya guys, ubod nga ka na magulay. Na. Budbud, ubod. No, iba na lang sa anak ko. Kana, pinakailangan ano. Lingod naman yung ano. Ay, buong mara. Ah, Dangaw bro. Ito na kasi Pakaway naman. Malagom-lagom. Pagko na guys, oh. Ay, pangkatan ba guys? Ano guys? Rubber. Ikaw ni Kuan ba, Dieter? Biling dito. Ikaw itaso ni Dieter ni. Mang kun dua lang dua. Normal na siya ba kay mga buwan na guni yung mata ko yung si Kuan Owan. Daghan na siguro nito ah. Nagpupras bugbo. Diha babaw. Wala yung takingi. Ito ba Manila na si Duding niya. Oh, katong nagkuha kang kuan. Bata o. Sabaan. Ito ka pakinggan. Anhon ba? Kurang uban na gado diyan o. Ako ta mo nang uban na niya. Pero wala ko lang lang. Tulog mo ba? Guys, muli na ni Ron. Okay, kumana na mag-survey. Oo, anak doon. Ano sa kadin mo ron? Tagal ng tuig. Kabilan siyang balik ka. Yung gano'n mo, wala din itong patang. Mo? Say hi. Say hi to the vlog. Yan, muna yung anak guys. Balilaki to. Babae. Muna yung natin. Pati nga kabaw. Cute, cute, cute. Oh, ha? Ito sa kaspili.
Kayoon kay ko guys. Nagpugong ligin ko. Kayoon na kayo. Ito San Lorenzo ra ka masakay dito. Awak tasun. Oh. Okay na? Mission accomplished. Wala pa may San Lorenzo. Mission accomplished guys. Harang ka. Wala pa may San Tapi guys. Wala pa may San Tapi. Ano magaway dari guys? Tahan. Nya. Ay, dibahan. Wala mga points dari. Meron guys. Yan. Ay. Bawoy. Oh, sinawag. Kailan pala ito, siniwa kayo kung jacket na yellow to. Ah.